Alright mga kabarkada, what a blessed Thursday morning, December 11, 2025. Sa mga nag-birthday daw, happy birthday! Happy birthday to you! Alright, this Thursday morning mga kabarkada, ato pag-isgutan pa. Napoy pangutana ninyo, kunya napod ko'y isulti ninyo, no? Whatever the chances are, kanina this morning. Question number 1. Kinsa man ang tao nga imong gikamingawan, imong gikahingawaan, imo bang kanang gihinam-hinaman ba nga makita nga importante sa imong kinabuhi this day? Kinsa man. Kung kinsa man kayo nga mga kabarkada, unsa man ang imong gustong isulti ngadto niya? Unsa man ang gusto nimong buhaton ngadto niya? Part of which mga kabarkada, no? Sa ato ang kinabuhi karon, dili na to ma-appreciate, dili na to mabantayan, dili na to makita ang kaimportante o kasinsero sa mga tao sa diyang buhi pa sa atong kinabuhi. Na mga portion sa atong kinabuhi mga kabarkada, nga kani mga tawhana nga nag-care sa ato usahay ma-taken for granted lang. No? For sure ang ubang tubag sa atong mga kabarkada karon, ang ako ang Mama Sarge, ang ako ang Papa Sarge, ang ako ang Lolo Sarge, ang ako ang Lola Sarge. Usually ingon ana jud. Seldom ra kayo moingon mga kabarkada nga ako adyong asawa Sarge, ako adyong bana Sarge. Mostly parents jud ang pangitaon. Mostly ginikanan jud ang handumon kung unsa man gani. So kung mao ni napita mga kabarkada sa punto sa kinabuhi, kung tagaan kag higayon sa labaw makagagahom nga mahikap nimo, maistorya nimo, magakos nimo, or you are free whatever you want to do sa tao, nga imong gika hinaman, imong gika mingawan pagay for the rest of your life. Kinsa ka ng tawhana? Now, this morning, ang punto na to, ingon ani. Before ka maghinam-hinam sa tao kung mawala na siya sa imong kinabuhi, karon pa lang daan, no? Karon pa lang daan mga kabarkada, karon mismo jud, kinahanglan mapakita na nimo sa tao nga nahigugma ka, mapakita na nimo sa tao nga imong gihigugma, nga worth it ka sa iyahang kinabuhi, o makita niya nga dili ka kanang baliwala sa iyahang kinabuhi. Karon pa lang daan this morning mga kabarkada, ipa-feel na, ipakita na, pag-effort na sa mga tao nga dili ka gustong mawala sa imong kinabuhi. Para sa ugma damlag mga kabarkada, wala na'y mahayay. Kay okay naman ang tanan. Nabuhat na nimo unsa gusto nimong buhaton sa iya, ha? Nasulti na nimo ang mga pulong nga gustong isulti sa iya, ha? Unsa pa man ang gikinahanglan. Diba? So mo na diha ang punto sa kinabuhi mga kabarkada. Sa atuang point this morning, let me remind you nga time is running. Kamong mga teenagers karon this morning, kung buhi pa inyong mga ginikanan, nga worth it din silang panggaon. Sukli in taon ang ilahang tinuod nga pagmahal. Pakita sa ilang mga kabarkada ang unsa gyud ang tinuod nga pag-aruga, unsa gyud ang feelings, unsa gyud ang reality into this kind of world. Kada bang ma-feel pod sa inyong inahan o amahan ba nga kanang uy, nakapadako mig bata nga insakto. Uy, nagpadako mig tao nga sakto sa pagpadako. Ayaw paabuta nga maghilak na lang ka atubangan sa lungon sa imong ginikanan nga mga ma pabalik in town. Kay mubawi ko. O bango na pa, bango na ma. Kay gusto kong mubawi. Ayaw paabuta nga ang senaryo ngayon ana nga luha na lang ang magtukmod sa imuhang mga mata nga musulti o unsa kasakit nga imuhang gipang daw-daw imong ginikanan niadtong mga lagsik pa sila. Have you ever think about that mga kabarkada sa mga teenagers karon? Ug giunsa ka pag-atiman sa diyang masuso pa ka? Kanang di pa kakibaw mo kaon sa imong kaugalingong pagkaon. Kanang di pa kakibaw mo ilis sa imong kaugalingong mga sinina. Kanang dili pa ka pwedeng makailis sa imong kaugalingong diaper. Kaya di pa ka kasabot og unsa ang diaper. Have you ever remembered those things?
Have you ever come into your mind, mga kabarkada, nga once in a lifetime di ay, once upon a time po di ay, na ay tao nga gitawag na to og parents or guardians nga ni sa pupo na to sa diyang wa patay kalibutan ni ining kalibutan na. Wa ata mataw mabutangi og kabuot ni ining kinabuhi. Once upon a time na ay tao, mga kabarkada, nga early in the morning ikaw ang ilahang paboritong makita. Ayaw si piyata mga teenagers nga mauwahin na ang tanan, adiser pa ka magpakita o care sa imuhang mga parents. Mintras buhi pa sila, mintras lagsik pa sila, ipadama, ipakita, ipafeel sa ilaha that you are really grateful nga sila ang imuhang parents. Well, kaning mga ingon nga actions, mabuhat naman ni sa usa ka anak kung tinuod pod nga nagpangga ang ginikanan ngadto sa usa ka anak. Makita man jud na, mga kabarkada, apan kung nagkuwang og pagpangga ang ginikanan ngadto sa anak, don't expect nga ipakita sa anak nga na-appreciate niya nga ikaw ang iyang ginikanan. Even though ingnon nimo ang imong anak nga wa say utang kabubuton sa diyang gipadako nimo sa ngayon anak, pero wa kay katungod nga musulti nga walay utang kabubuton ang imuhang anak. Nganuman, dili ang imong anak may nangita ginikanan. Una sa tanan, ikaw ang nangita og anak, busa imo ng responsibilidad ang pagpadako ni anang bataa. Busa o di ka gusto nga motalibagbag ng bataa sa imong kinabuhi, diha pa lang sa iyang pagkabata, tudluin ang mga insaktong butang. Ayaw na pakitaw mga butang nga dili insakto para sa imuha, kundi ka gustong maunay sa umaabot nga panahon. Kay basin og madamlag maunay ka sa umabot nga panahon, kay mong binuhatan nga mga kasaypanan, nabuhat ra pod diha nimo pinaagi sa imong anak. Nga kung sa una nangilan ka sa imong mga ginikanan, o karon nga takna sa kabuntagon nahimong ulitaw og dalaga imong anak, ikaw na pod ang giilan. Kung di ka gustong mahitabo na, sugdi karon sa paghatag og insaktong disiplina ang imong anak. Again, balikon ako sa makapilang higayon, mga kabarkada. Dili utang kabubuton sa mga anak ang gipanganak sila ni ining kalibutana. Dili gid utang kabubuton, mga kabarkada, dili jud. Kay nganuman, una sa tanan, walay anak nga nanuktok sa pultahan, sa ganghaan, sa habagatan sa inahan, og nanuktok mismo sa tao nga, hoy, pwede bang ipakatao ko? Wala. Sadyang ang mga ginikanan ang nangita og anak tungod kay naamo sila binuhatan sa ingon anak. Busa, di ninyo pwede, mga parents, ha? Di ninyo pwedeng isagpa sa inyong mga anak nga muingon ka nga wa kay utang kabubuton nga nahibaw-an pa nako ngayon anak di kapag kadako nimo may pag-giipit ka o giutong na lang tikaw. Ayaw, ha? Kay sakit kay na sa anak, mga kabarkada, ang makadungog og ingon anak nga pulong. Ayaw paabuta nga malitok nimo na nga pulong og suklian bukag dautan nga binuhatan sa imong mga anak. Words can hurt man's and woman's heart. Iman niya dyan na, lahi ra ba ning pulong nga makasamad sa kasing-kasing? Kay dugay, kay maayo, mga kabarkada. Ug maayo man gani ang samad. Pinaagi sa mong gibuhian nga pulong na dako kay nag-uwat sa kasing-kasing nga magbilin o panindiman lifetime sa usa ka bata. Mao nang ayaw jud pagsulti og mga butang nga daw obligasyon pa sa mga anak ang magpasalamat ang gipakatao sa nining kalibutana. Kay wala sila nanginahanglan og ginikanan sa dihang wala pa sila ng taon nining kalibutana. Ikaw ang nangitag anak, kay ikaw ang nagbuhat og ingon anak. Okay? Mga ginikanan, mga parents, mga anak, paminaw gid mo maayo. Apan ang responsibilidad sa anak, kung tarong ang ginikanan, wa kay katungod anak nga imuhang subi-subion, imong yanuhon og tubag-tubag ang imong ginikanan, kung tarong ang imong mga ginikanan. Wa kay katungod baga rapod kay kagnaw nga mangingon anak kag tabi sa imuhang mga ginikanan. Remember,
Bisan pa mangani og dagko na imong mga kabukugan. Ug madamlag kung magkinaunsa ka sa dalan, paulit na gyapon ka sa imong mama o sa imong papa. Reminders na gina ni Sergeant Rico mga kabarkada. Kay basin nalimot ta kitang tanan ba? Bisan mamagani og mag-away mo sa imong asawa, mag-away mo sa imong bana, kung nakay tarong nga ginikanan, ug madamlag, adto ra gyapon ka pauli sa tugkaran sa imong ginikanan. Timan ijud na mga kabarkada, wala pa gid na usab ang cycle sa sistema sa kinabuhi. Hinumdumi jud na. Ibutang ta lang, ikaw nga teenager karon this morning, mas gitagaan nimo balor ang imuhang mga barkada, mas gitagaan nimo balor ang imong mga amigo or mga amiga. Remember jud pag-ayo ha, remember. Ha, remember jud. Walay barkada, walay amigo, kung naa magani sulagma lang, ang mudo pa nimo panahon nga ikaw magkasakit, panahon nga ikaw mabaton sa nadisgrasya, panahon nga ikaw masakitan tungod kay na broken hearted ka. Permanente ang imong kaugalingon nga ginikanan ang musapupo nimo. Timan ijud na, ayaw yun kalimot mga kabarkada. Busa this morning, let me remind you sa mga ginikanan. Bulahan tong mga anak nga adunay mga ginikanan nga matarong. Bulahan tong mga ginikanan nga adunay mga anak nga matarong. Apan ang usa ka anak nga usa ka masukilon nga anak, siya ang cross nga palasunon sa mga ginikanan. Tinuod na. Tinuod yun na. Nganong siya man ang palasunonon? Tungod po sa karma nga gibuhat sa mga ginikanan long time ago sa dihang buhi pa pod ang ilahang mga ginikanan. The history repeats itself pinaagi sa imuhang mga anak. O unsa kasakit ang imong gilabay nga pulong ngadto sa imong mga ginikanan nga nagmahay ka nga sila imong ginikanan, mao pod nga pulong ang imong madunggan panahon nga manganak pod ka sa umaabot nga panahon. Ug di ka gusto ma-repeat ang history itself, karon pa lang ganidaan tudloi og insakto ang imong mga anak. O ayaw pakita sa mga hiwi nimo nga pagtuo, ayaw pakita sa mga hiwi nimo nga pagtuo, ayaw pakita sa imong mga hiwi nga mga sinultihan, ayaw padungga sa mga batik nimo nga binuhatan nga murag proud pa kay ka. Instead, ipakita og unsa ang matarong nga dalan sa diyang nausab na ka. Kaysa diha nga matarong nga dalan nga imong nakita, ipakita sa imong anak nga imong gibuhat ang matarong nga dalan, pinaagi ra pud sa imong pagpakita nila nga ingon ani ang saktong dalan. Mahimo kang ihemplo ngadto sa imong mga anak. Ug moingon imong anak, di man gud na mao mo na gitudlo ni mama, mao mo gud ni gitudlo ni papa. Nga naman na yung papa nga, dili na ko mubuhat anak kay si mama gani si papa wala man gani ni buhat anak. So meaning sayop gyud na. See, because nasakto pagpadako ang anak sa iyahang mga ginikanan. May bawan man nimo ang tarong nga anak mga kabarkada, pinaagi sa tarong nga ginikanan. May bawan gid nimo. Sergeant Rico, ako sa una grabe kay ko kaadis-adis. Pero nagtinarom ako sa akong kinabuhi. Oh, tinuod na. Kumusta imong relasyon sa imong ginikanan sa dang nag-adis-adis ka? Base nalimot ka nga grabe kay ka mudang tubag-tubag sa imong ginikanan. Usa karon, mao na imong gipupo karon. Grabe po kay kag bakadungog og mga pulo nga punteng sakita nga makagisik sa imong kasing-kasing pinaagi sa baba sa imong mga anak. Because ingon anak man nimo pag-treat ang imong ginikanan. Reciprocation na gid ang mga kabarkada niya. Karma ra jud na. Unsay golden rule sa karma? Ang golden rule sa karma mga kabarkada ingon ani. Kung unsa ang imong gibuhat sa imong isig katao, mao pud nay mahitabo sa imuha sa umaabot nga panahon. Di magmatter mga kabarkada kung si karma ang imong gibuhat maayo, ang imong gibuhat daotan, di na magmatter si karma. Mubalik og mubalik og mubalik gina sa imuha, either times 2, times 3, times 4, times 5, times 6 or times 10. Depende sa imong gibuhat aning tawhana. Well, kung naghimo kag maayo aning tawhana mga kabarkada, it will reciprocate times 3 sa umabot ka panon or times 10. But kung naa kay gibuhat nga dautan aning tawhana nga nakagisi sa iyang kasing-kasing, it will be tenfold sa umaabot ka panahon, and that is the golden rule of karma. Remember this morning mga kabarkada, sa mga ginikanan, sa mga anak, before it's too late,
ipakita ang deserve nila nga pagpangga, ipakita ang deserve nila nga respeto, ipakita ang deserve nila nga pag-aruga sa mga anak ngadto sa mga ginikanan. Sa mga ginikanan ngadto pod sa mga anak. God bless. Dalaygon ang Diyos mga kabarkada. And to God be all the glory ra jud kanunay mga kabarkada. May buntag, happy Thursday morning. Sergeant Rico here.